Dua ka mga pulis nga nagpabugnaw sa usa ka hotel natanggong sa prisuhan. Uman silang nasapnan sa bana sa babaeng pulis. Alang sa dugang detalye sa maong balita atong sa iran kompletong report. Pinagi kang kaamigong Danilo Pilari. Balita sakto sa hapon. Nagatubang karon utok mang kaso ang duha ka pulis nga nagpabugnaw sa usa ka hotel. Human silang nasapnan o gisundan sa bana sa babaeng pulis. Gitago ang babaeng pulis sa pangalang alias Kring Kring, 25 anyos, Minyo, na destino sa 205 Mobile Company, Regional Mobile Force Battalion 2, o residente sa Ward 6, Gumbuan, Isabela. Samtang ang iyang kauban, mao si alias Mario, 32 anyos, Ulitaw, na destino sa San Agustin Police Station, o residente sa Puro 4, Santo Domingo, Itchake, Isabela. Ang banasab sa babae, mao si alias Lucas, 33 anyos, negosyante nga taga Santa Maria Alicia Isabela. Subay sa investigasyon sa kapulisan, niya to higayuna, nakita matod pa ni Lucas ang iyang asawa nga nisakay sa Toyota Vios uban sa iyang hinigugma. Tungod niini, gisundan ni Lucas si Kring Kring hangtod nga naabot sila sa usa ka hotel. Human makumpirmar sa biktima ang nahitabo ni kontak kini sa Tugigaraw City Police Station aron mangayo og tabang daling giaksyonan sa kapulisan ang reklamo. Og miadto sa nasigutang hotel, didto nasakpan sila si Kring Kring ug Mario nga walay tabon sa lawas. Daling gidakop sa kapulisan ang duha og gidala sa tambalanan alang sa ilang physical examination. Una sila gitanggong sa Tugigaraw City Police Station Detention Cell. Sakto ang balita ni kaamigong Danilo Pilari sa 104.7 DXMB Radio Sakto Pagadian. Sa pikas-aping sa balitang Rinal Pump Boat nga ronay kargang patay nga lawas, nayabot tunga-tunga sa dagat sa Kantilan, Surigao del Sur. Atong sayran na kompletong report, pinagi kang kaamigang Mar Alawan. Balita sakto sa hapon. Nayabo ang usa ka lungon uban ang patayng lawas human nga nakulob ang gisakyang pump boat niini tunga-tunga sa bahin sa kadagatan sa Barangay San Pedro Lungsod sa Kantilan, Surigao del Sur kagahapong adlawa, Disyembre 13, 2023. Sumala pa sa Philippine Coast Guard Substation Kantilan ni adtong higayuna padulong na unta sa paghatod ang mga paryente uban ang pamilya sa namatay ngadto sa sementeryo gikan sa isla nga barangay sakop sa nahisgutan nga lungsod. Sa isay sa operator sa pump boat nga nakasinati matud pa sila og dagkong mga balud sa dihang padulong na kini sila sa mainland sa nahisgutang lungsod diin sa wala damhan out of balance ang ilang gisakyan hinungdan nga nakulob ang ilang pump boat. Nasairan nga lakip sa nahulog mao ang lungon uban ang usa ka patayng lawas og gani aduna usay tulo ka mga buhing individual ang nahagbong sa dagat og dali silang ga-rescue sa Philippine Coast Guard Substation uban ang nahiskutang patay. Saktong balita, kaamigang Mar Alawan sa 104.7 Music Best, Radyo Sakto Pagadian. Samtang sa katapusang unat sa mga balitang Rinal karong hapuna, mga kaamigo kapin 6,000 ka mga estudyante sa probinsya sa Zamboanga, Sibugay ni dawat og educational assistance. Alang sa dugang detalye sa maong balita atong sayran kompletong report. Pinagi kang kaamigong Aldren Dilyama. Balita sakto sa hapon. Malipayong nidawat og educational assistance ang pipila ka mga estudyante gikan sa una og ikaduhang distrito sa probinsya sa Zamboanga, Sibugay atul sa gipaygayon nga duha ka adlaw nga pagpangapod-apod sa educational assistance nga nagsugod kadiatong Disyembre 12 og nahuman kagahapong adlaw Disyembre 13, 2023 sa May Provincial Capital, Ipil, Zamboanga, Sibugay. Nasairan nga naa sa 3,119 ka mga estudyante sa kolehiyo sa Distrito 1 ang nakadawat sa maong educational assistance sa unang adlaw sa pag-release. Gitambungan kini ni sanggunian panlalawigan First District Representative Attorney Marlo C. Bancuro ug wala usab kini napakyas sa pagpaabot sa iyang mensahe ngadto sa mga estudyante gawas sa nadawat nga educational assistance. Nihatag usab og pahalipay si sanggunian panlalawigan First District Representative Attorney Marlo Bancuro
pinaagi sa iyang minigame alang sa mga estudyante kundiin adunay nakadaog og 500 pesos samtang sa ikaduhang distrito anaasab sa 3,198 ka mga estudyante ang nidawat sa educational assistance atul sa ikaduhang adlaw nga pang-apod-apod diin ang matag estudyante nidawat og tag 3,000 gikan sa provincial government sa pagpanguna ni Governor Anki Hofer pinagi sa pagtimbayayong sa DSWD Zamboanga Sibugay sa maong mga adlaw malipayong gipaambit sa gobernadora nga usa sa iyahang agenda adunay kalabutan sa edukasyon og buot niyang makasinati ang mga estudyante og kalidad nga edukasyon aron ilang makabuot ang ilang mga pangandoy sa katapusan niuli ang maong mga estudyante nga dayag sa ilang panagway ang kalipay tungod dako na kinig tabang alang kanila ilabi na sa ilang pagtungha. Saktong balita ni kaamigo Aldrin Eliama sa DexMB 104.7 Music Best Radio Sakto Pagadian.